Mamasayro na! Sakay na. Bisa pag maglangoy-langoy ko na imong motor. Boss, mamasayro na. Asa man mo, boss? Alay, boss. Dito mi sa di, boss. Asa nga Department of Agriculture o dito sa Dark Angel? Laya, oy. Wa may pasayro. Abot lang siguro, Koron. Hindi sinaya maabot ron. Mamasayro na! Uy, kani. May pasayro. Sakto. Sakay na. Mungutan na ba ikaw di ko musakay? Bisa pag maglangoy-langoy ko na imong motor. Ano po? Murap kag naog karpa. Grabe mo ka makaistorya na ko, Loy! Alay na, sakay na. 100 ka ha? Huwag sa duha, nga ako naman isa. Gisaniban kaya? Kasi ikaw may gisaniban. Ibuntis man ka, duha man mo. Actually, di na ko basta-basta mabuntis siya. Kaya akong matris siya napuno na sa bitok. Makita ampot sa dagway nga bitukon kay kag naong. Tanawa ra na naong nimo murag bitok. Sige na, Yabi, ano sa maglangay-langay, ihaton ako sa Dark Angel, Yabi. Ay sas, Dark Angel naman ay ako may suki dia. Dali na. Hala, nakadro siya Dark Angel di ay. Siguro murag siya akong katibol to ning agi ba, nga iya kong gi 1, 2, 3 ba. Sige na, ya, musakay na, kuya. Dali na, sige na. Dili ka musakay, ya? Dili ka dia, dili ka. Ano niya ba niya? Kay kaso madisgrasya ta ako pun nagang. Sabukan mo ya, uy. Asa ko masakyan dyan mo ya? Sa likod og sa tubangan. Dili ka sa tubangan, kay lubas kay kag naong, murag kag naog bunol. Hinawayon mo kinin drivera, uy. Mura mo si gwapo. Mura na bag naog tuod. Kung di ako pasakyan ni mo, ya. Na, di baglisod ka sa kwaya, kaya di ko kabalo mo sakay o ka ng binabae. Mag-atubang ko si mo, ya. O sige ma'am, dali ma'am. May problema na ma'am. Eh, pugos na lang puntaan eh. Kay gamay ra magitag income. Sige ma'am, dali ma'am. Uyag bakas ron, pre. Uy, nagkapoy na kayo ba? Masakay, guro ta, pre. Sige, manakay na lang ta. Ay, timing ako. Kaya mo na masayro. Masakay na tututa. Boss, mamasayro na. Oy, sakay na. Boss, asa man mo boss? Alay boss. Dito mi sa di, boss. Asa nga Department of Agriculture o dito sa Dark Angel? Sa Dark Angel mi, boss. Kadaghan chicks ba? O sige, tara. Kay Dark Angel mo po ning chicks na to, Dre. Patay. Asa yung sige, boss? Ay, dali lang, pre. Naman. Patay. Naman. Akong cellphone. Nabilin man, di ay. Nah, pag-una lang, di kay. Musunod ako. Basta sa di mo kaya ta. Sa di ta, dito sa Department of Dark Angel. Oh, Dark Angel ta. Akas niya. O, lagi. Sige. Tara na, uy, kay. Lain na pa ni mo, Paabot ka diya, kay. Katulad yung kayo ba? Ano? Katulad kayo. Pirla. Ikaw di na pirla. Kailan ka sa kuha? Dah. Sa pagwa kailang, ikaw may permintay na katibol na to sa Dark Angel. Hello. Ay, tama. O, nakinom ko si Buha. Katong ni kalak ning kuhan ka ning dagan ta. Tara, magsabay lang ta. Ikaw rin gyapon ako itibol na to. Usa man mo? Manakay mo o manakay mo? Malakay, uy. Tara na, kay init na kayo. John, ikaw una, John. John, ikaw una, John. Yate, duudang naong ni mo tawanan eh. Pabiyaan, bahala ko. Okay. Sayro eh. Sige na, yaba. Usa man mo? Manakay mo, dili. Ala, mo ay. Maya ba? Pag lambing-lambing na mo da, mga batig naong. Ya? Samukan ni mo, oy! Gigano ta! Boss! Boss, masakya mi, boss! Boss! Asan naman to spirla? Tanaway mo gibuhat ya, gibiyahan noon taya.